Si Mari ug si Pari nag-away kuno gabi, kay natingala si Pari pag-uli wala na'y pante. Nadunggan sa silingan sila hinuon gitismisa, ug gitapukan imong pulutan, ug nagpadayon katapok hangtod sa kahapuno. Ang baba nagabuwa-buwa, naglaksik-laksik ang iyang laway, kay sigig tabi nga magungungay sa panghimantay. O kinabuhi silingan hiligog tabi, kung na'y madunggan ilan na dayong chismisa. Lupigo nilang CCTV ug ang media, ayayay, ayayay, ila dayong tapukan. Diha kuno'y babae nga kalit nga nabuntisa, wala kuno hipawikon sigit sa ang amahan. Nadunggan sa silingan sila hinuon gitismisa, ug gitapukan imong pulutan, ug nagpadayon katapok hangtod sa kahapunon. Ang baba nagabuwa-buwa, naglaksik-laksik ang iyang laway, kay sigig tabi nga magungungay sa panghimantay. O kinabuhi silingan hiligog tabi, kung na'y madunggan ilan na dayong chismisan. Lupigo nilang CCTV ug ang media, ayayay, ayayay, ila dayong tapukan. O kinabuhi silingan hiligog tabi, kung na'y madunggan ila na dayong chismisan. Lupigo nilang CCTV ug ang media, ayayay, ayayay, ila dayong tapukan. Ayayay, ayayay, imuon kang pulutan. Nga ba kay silingan nga marites katabi,